Ug kay taud-taud na malagputang wala ka balik dire sa malingin, maong ato na ng luksuan dayon. Ninduta sa feeling pare kayo kanang bitang init kay panahon, unya kinabugnawan ng luksuan. Grabe ninduta pero mas nindot gyud kung inagtungha nimo na ay gahuwat para tagayan ka. Di ay nagitagay dire GSM pag yun. Shout out ninyo mga pare koy. GSM mo. Ug surti pa jud kayo kay nakakuwag na kong tilapia si Minggoy TV. Kisi-kisi. Ano naman? What's up mga parikoy? Maayong aga kaniyong tanan diha. Karon magpasapan ang buta parikoy. Pero before tamato sa atong destination, aw happy sa ta dire sa Encanto Water Refilling Station. Medyo duga-duga ni putang wala kabalik dire parikoy. Ug medyo daghan pod ang nanlaba aning orasa. Adlaw sa Sabado man gud ni parikoy. Ug after na mo makakaos diha, pasin na dayon mi para makasayot ang panahon. Ug naabot na kita sa atong destination. Di arang Malingen Falls parikoy. Grabe dugayan na natong wa kabalik dire Makamingo baya pod. Ug pag abot na mo dire sa naipayig-payig parikoy, grabe makapungot naagi ibang tao no. Basta mga ligo dire magbilin og sagbot. Maong dali-dali dagama si Minggoy TV tusok para among hinluan parikoy. Emergency hinlo ta diri kay ni mga tao nga ang pagkadama dili ibilin silang panimalay. Matunton mo pag hinlo diri parikoy libre na ganin ng payag, wala pa jay entrance, maghuga-huga pa mo diri kawa poy uwaw ninyo si mi high blood nang karon parikoy. Murag ako'y gihago ang tan-ano parikoy imo pa yung tusok-tusokon. Bonita na lana boniton ka pa. Hago-hago daghan na kag natapog na piso rambo ka na. Amin na ni ron. Ug kay medyo hinlo naman, pwede na mo maghugaw-hugaw na pagbalik dire parikoy. Kamay ba ninyo kato mga dahon, kato medyo malangay jud ta ato kay daghan kayo. Unya na lana kay adventure matong tumong diri Ug kay taud-taud na malagputang wala ka balik dire sa malingin, maong ato na ng luksuan dayon. Ninduta sa feeling parikoy kanang bitang init kay panahon, unya kinabugnawan ng luksuan. Grabe ninduta pero mas nindot gyud kung inagtungha nimo na ay gahuwat para tagayan ka. Kani mo inindot sugatong tagtagay ninduta pa jud gibaw no. GSM man unsa dan GSM good gimingaw sa single mom di ba? Piskaya palitan na pohon. Og syempre ato pong gitawag si Master Minggoy. Nagpakaykahira po ni sa daplin huwaton tawgon ba hanap man na. Impas mi ani ron makaigo pa ba kami tilapia ni. Salamat kaninyo parikoy mupasi sa ami kay mamana pa mi sa ubos. Og diri nagsugod na dayon panahon parikoy. Og swerte po jud kayo. Nakabuhi na mano dayon sa Minggoy TV tilapia nga dako. Kisi-kisi na pod parikoy. Grabe ka good size Og syempre maning kamot po ta makakuha ta. Og igrasyahan po ta Kuha po tag tilapia. Dili kay dako pero pwede na kalipan sa baw parikoy. Ato na din ang gibunlot diha og gilabay nga to sa babaw. Si parikoy Kevin po ang tigda sa kuha na mo parikoy. Dire sa unahan naka stone shot po ta parikoy. Pero literal nga stone shot bato may naigo. May gani nakakita taglain tilapia dire sa unahan. Sagad sa tilapia parikoy musod yun na sa bangag basta adlawan. Ug kung gabi bisag asa ra po na sila parikoy. Medyo anad na sila. Pud na pagig-usa. Ana day mi dapit sa babaw sa Malingen Falls parikoy. Ug medyo lamlam na ni mga duha o tulo ka dupa. Grabe na ni kasakit sa duanggan. Pero ang nakanindot ani kada saom nimo na jud kay makitaan. Di ara paksita pud ang tilapia. Sagad jud ana nila magpahipira ilam sa bato. Ayaw to. Kato nindot kay gikal isgasunod ka ba? Kisi-kisi. Og syempre ato pong suwayan bisag lam ni og sakit sa donggan medyo kaya-kaya na pod parikoy. Kay taud-taud na po ta nag-adventure. Medyo ni saka po gamay atong hangin. Naon ta koy nakita ang tilapia. So lisod kay tirahon. Iko gray nakita parikoy. Mao ni saka sa migbalik sa babaw. Og diri ani try na po migbalik og saom. Og saomong pagbalik nakakita nun ta kog tilapia. Sus dali akadagan say dagan ba aw langoy di kabdi ka tilapia sus pagkasayang wa jud nakasudas bangag. Og nitawas na may parikoy. Grabe ka kapoy. Alao na kape na. Nga wala pa mapaniod to. Maong dali-dali maghinlo des isda para makuluto na. Let's go music maestro. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man. Chuy kay mong kagoran parikoy. Kamera na ingana sa tibok kalibutan. Di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita. Walang makakapigil sa aking damdamin, upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil Mekos na yan, Ensan! mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil
Okay, naplastada na ang tanan pare koy. Laway na po ang magtanawan ba. Og syempre before ta mga pare koy, manalangin sa tadaan. Pasalamat gyud ta kanunay sa gasa sa kahitasan. Amen. Hab-hab na po pare koy. Oh yeah. Oh yeah. Neto te. Namisa. Kinilaw nga naituno. Ganyan ba si makita ka? Ano sa imong bana? Ito nga ba itong kailangan? Ito nagkasila enta. Saat ko lagi gabi, bundang may Lakihan. Emergency gutom. Lakihan ba? Chat. Ug kung nalingaw mo sa among adventure pare koy, baka naman palihog pod og share pare koy. Gamay pa man ang followers de? 1 million. Kisi-kisi na pong agi pare koy. Grabe sinaw oy. Ugay man naman tagkaon. Matik ng tuba diha pampahili sa kinaon. Wa man tay tuba diha. Tubig sa lang ta. Sige lang sunod video. Palitag 2 galon. sa tayo tubaron, tubig sa ta. Tuba na sa bagol sa kanang lubes.